Ito ang dedikasyon sa Basilika sa Litran. There are 4 major basilicas in Rome, and one of those is kining St. John Basilica. Nganong dako man kaayo ang kamaong kasaulugan, labi na itong mga Katoliko, na itong mga Kristiyanos, tungod kay pagpahinumdum ni siya nato maigsuon nga ang labing balaang balay sa Dios sa panahon ni Jesus mao ang templo sa Jerusalem. So muna nga we must show reverence, respect to the house of God. Apan niadtong panahon na maigsuon ang palibot sa templo nahimong lugar nga baligyaanan og mga hayop nga para gamiton nga isakripisyo nga dos templo og nahimo poding dapit nga pailisanan og salapi. Ang mga namaligya ay miisip sa balay sa Dios ingog merkado, no? Way kalahias merkado. Kining sayop maigsuon nga paggamit sa templo dili maantos sa atong Ginoo. Silang tanan giabog pagawas o gibadlong ni Jesus. Muna muna sa konteksto sa ato ang ebanghelyo karon maigsuon. Talagsaon ra kayo ang mga higayon nga makadungog ta nga nasuko si Jesus. Nasakitan siya sa nakita niya nga nahitabo diha sa templo. Og nasuko siya. Nasuko si Jesus tungod sa dili makatarunganon nga sitwasyon. Nasuko siya kay gusto niyang hunungon ang dautan. Adunay mga higayon maigsuon nga kinahanglan kitang mubarog batok sa dautan. Ang mga sistema, mga istruktura nga atong gibuhat nahimong puy-anan sa sala. Sa atong panahon karon, grabe kung gihimo palang unta ang angay, makaingon siguro ta gamay rang namatay atong bagyong Tino. Kung gi-implement pa lang og tarong ang mga flood control projects, siguro ta maigsuon na daghan untang kinabuhi ang naluwas. Ug mao ni karon maigsuon sa atong panahon karon na ay problema nato kung di ta kamao masuko og maglagot labi na sa hitabo sa tuang katilingban. We must stand up against corruption. So mao gini siya maigsuon, dako ni siyang hagit nato. Dili ta wa ta maghisgot og billions, The other day gipagawa sa CDN ang mga listahan sa mga flood control projects dinhi sa Cebu. Jesus kadaghan migsuon pero magpanlingo na lang kita kay nga naman ulahin ng tanan daghan ng mga kinabuhi ang nakalas. And this is a challenge for all of us. If we do not do something today, kita ra gyapon mag-anto sa umaabot. Muna nga mahinumdum ko sa mga pulong ni Gina Lopez. Katong siya pa ang DENR, wa man to siya ma-proclaim as DENR secretary. Pero sa iyang panahon, grabe kito siya, barug ito siya maigsoon. Muna nga, daghang nasuko, daghang naglagot. Nga naman, tungod kay ang nakatabang sa ubang pipila ka mga tao nga nahimo silang adunahan, mao man po'y pirting pagkaluoy sa uban mga igsuon labi na tong mga kabos. Muna panahon sa katalagman, panahon maigsuon nga dunay mga trahedya, ang pinakamakaluluoy ang mga kabos. Nga naman, dali man maka-bounce back ang mga dato, kailangan sila kapasidad, naman sila kwarta. Apan ang mga kabos, natuaron sila sa evacuation centers. Nakaadto na mo sa mga evacuation centers. Dinhi sa Mandawi, makahilak ta maigsuon. Luoyin tan kaayo. Wa sila ang uban nila maigsuon, way nadang mga sinina na dili lang ilang mga balay, apil ilang makabtangan. Were washed out sa katong kusog nga baha. Luoy kayo, naghatod mi ngadtog dihay misimba atong miaging adlaw, nakadungog siya sa ang panawagan usab ni Bishop Abitoy, sus di anhi siya sa parokya, nagdasyag mga sidako nga mga sinina, motuumog sa dili,
Pag-abot na mo dito sa evacuation center, sus, nag-ilugay sila. Nga naman, daghan day nila maigsuon. Wag yun nadanga sinina. Ang ila rin yung gisulot. Ug mo na, no? Dear sisters and brothers, kining mga tawhana mo, daog pag-inis 2028 election, there's something wrong with us. Luoy kita. And we must denounce corruption at all levels, which costs the poor very dearly. Karong panahon na maigsuon, lisod mahimong pari. Karong panahon na lisod mahimong tinuod ng Kristiyanos. Why? We must give witness to our faith. We Catholics should not only be satisfied with going to Mass, with praying the novenas, with praying the Holy Rosary, but do not care much about changing our ways. Muna, dako ning hagit na to say no to injustice, to say no to corruption. So muni, Jesus, in today's gospel, cleanses the temple. Stop turning my Father's house into a marketplace. Ayaw himuang balay sa kong amahan nga merkado. For Jesus, the transactions in the temple have lost the spirit of true worship. Kaya ganawan, nahimo namang merkado, dili naman ni balay alampuanan. Kana bang giingon ba nga worship without devotion? Misulod lay kasimbahan, misimba ka, pero o yun manggihapon ka sa mga human rights violation, o yun maghapon ka sa mga teaching kanang against sa teaching sa simbahan. Ganahan man kay ka, no, nga mobarog in favor sa abortion o uban pa, same-sex marriage. Mao pa nagitudlo sa tong simbahan. Sisters and brothers, the house of God should not be desecrated. Siguro baguhay lang nakadungog ta sa nahitabo sa simbahan sa Liloan, di ba? Gipatay sulod sa simbahan, ano hitabo? Siradong simbahan. Gisiradaan ang simbahan maigsoon because the church of God was desecrated. Og mo na'y mahitabo maigsoon kung kana bang naay mga dili maayo nga mga hitabo sud sa ato ang simbahan, because the house of God should be respected. Muna yun, anak, ka-importante, kabililhon, maigsuon. Ang nag-antos, dili katong tao nga nagpatay, kundi ang tanan, apektado. Mao ni siya dakong hagit, maigsuon sa atong panahon karon. During the time of Jesus, ang mga negosyante, the merchants are there just to make money. Nahinumdum ko ba nung naas las temple, dili aron magampo, kundi dili aron magnegosyo. Nahinumdum ko dito sa Jerusalem, dito mismo sa Holy Land, daghang mga tourists. Excited kita nga motan-aw sa mga dapit nga nadtuan ni Kristo. Mao din dapita nga dinhi siya natawo, mao din dapita nga dinhi siya nagsangyaw, mao din dapita dinhi siya misakas langit. Og tuod maigsoon, kahibaw mo, na may mga simbahan nga gitukod ang maong mga dapita. But very sad, nga naman, ang namaligyag rosaryohan, mga Muslim, niadto sila dito, di ron magampo, aron magnegosyo. Munang, kung di ka magbantay, itanaw ni mo, imbis, Henry man ang naas babaw, Jesus of Nazareth, no? Human Savior. So, tuod maigsoon, ang nakabutang, dili Henry, NB. Yeah, hindi ka magbantay. Kung di ka magbantay, uy, siyam ram di ka buok, napo, montani. No? Muna, kaya nga naman, namaligya ang mga Musliman. They are there not to worship. They are there in the temple just to make money. They do not express a life of loving obedience to God. Mas bugat paminahon biya maigsoon ang version ni San Mateo, ni San Marcos, San Lucas.
Ayaw himoa ang balay sa akong amahan nga taguanan sa mga tulisan, taguanan sa mga kawatan. Naa naninda gawa sa templo, barato ra. Pero inigsulod di mo sa templo, na ay mura dito Department of Health, maoy mo inspeksyon, mo inspeksyon sa mga hayop. Kaya ang uban may son, magdaan na mga hayop, gikas ilang balay, kung ang ihalad, kung pobre ka sa lampati, kung maayo kang pagkabutang, karnero imong ihalad, baka, muna. Og tuod, magdaan na itong mga kabus, o mga hayop, nga mo ihalad dos templo, ikabot dito, di ka dito makahalad. Eksaminon o sana. Kung wa ba'y diferensya ang imong hayop, inigtanaw, oy, kini imong pati, libat ba ni? Di pwede. Mapugos ang mga pobre, kaya wa man makapasar ang ilang gibit-bit nga halad, mapugos sila ang mga kabus sa pagpalit o halad, sulod sa templo, nga mahal kaayo. Mauna siya, muna nahitabo, suko kay Jesus. Nakita din niya ang mga butanga. Punan pa, nga dunay daghang mga money changers, inigpailis og kwarta, ubos kaayo ang ilang dawat. Na ay mga Hudiyo nga mga balikbayan, ang pagpailis didto maigsuon from dollar to shekel. Kay kanang shekel may dawaton dito nga kwarta. Di man dawaton sa temple tax kung mabayad kag dollar. Kinahanglan imo gina siyang pailisan. Na ay daghang mga money changers. Grabe ilang abuses mga igsuon. Mao na nasuko ang atong Ginoo mga igsuon. Jesus points out that He wants mercy, not sacrifice. Animal sacrifice is not a substitute for compassion and charitable works. To love and to forgive is better than temple rituals. Moni, hagit na ito maigsoon. Ang balay sa atong Ginoo, kinahanglan ato ang ampingan, atong respetuan, ipabili na to ang iyang pagkabalaan mga igsoon. Apan di lang kutob diha. Kita nga magsigig anhi sa simbahan, sa balay sa Dios, makakaton sa bunta ta sa kinaiya sa to ang Ginoo. Muni iyang giingon, nagdilaab ang paghigugma sa Dios alang sa balay sa iyang amahan. O mahimo unta ning leksyon nato maigsoon, no? Kining mga nahitabo sa atong katilingban. Mahimo unta ning leksyon nato. Sirado gid atong simbahan if the church is desecrated. So muna no nga ang sayop nga paggamit sa balay alampuanan sa balay sa Ginoo kinahanglang dili gid natong uyunan, no? So maningkamot ta, di ni trabaho na namong mga pari. Trabaho din natong mga magtotoo mga igsoon. That we have to safeguard our church. That we have to maintain and to show reverence and respect to the house of God. Amen. Manindog.